Pagdahili sa yuta nahitabo sa Toledo Manipis Road sa Dakbayan sa Talisay niadtong Biyernes sa hapon. Sa video nga kuha ni Inday Len Arioja, makita ang bulog sa tubig nga midagayday agi sa Toledo Manipis Road pasado alas 3 Biyernes sa hapon. Nakuhaan usab og video ang pagdahili sa yuta ug ang mga bato nga nalakip sa gianod sa bulog sa tubig. Makita usab ang pagsubay sa pipila ka mga motorista sa agianan diin midagayday ang tubig. Gipahibaw ni Inday Len Arioja nga mobiyahe unta sila paingon sa Toledo City. Iyang gihulagway ang kalisod sa pag-agi sa mga motorsiklo sa dapit tungod sa gagmay nga mga bato-bato nga naapil sa pagkaanod sa baha. Sa post sa Talisay City LGU, giawhag nila ang mga motorista nga likayan lang una ang pag-agi sa Toledo Manipis Road aron kalikayan ang aksidente. Sa laing video ni Inday Len Arioja, nahawanan na hinuon ang bahin sa Toledo Manipis Road nga midahili. Nakaagi na usab pagbalik ang mga motorista.